Karong nagkaduol na ang kalagalag, pipila gihapon sa mga sementeryo sa Davao City ang lubog sa tubig sama sa Maa Public Cemetery. Samtang nagsugod na sabog hinlo sa puntod sa ilang mga minatay ang pipila ka Davaoenyo. Ano yung report ni John D. Esteban? Usa sa mga ginabaha nga sementeryo sa Davao City ang Maa Public Cemetery, nga dunay gilapdon nga 3.5 hectares. Dugay na ning problema, gani doon na pay bahin nga nalunupan paghihapon sa tubig ang mga puntod. Pero dili sama sa nakalabang tuig nga murag kalasangan ang sementeryo tungod sa katag-as ug kabaga sa mga sagbot. Karon, hinay-hinay nang gihinluan isip pagpangandam sa kalag-kalag. Daan ang giingon sa Davao City Economic Enterprise nga usa ni sa mga sementeryo sa syudad nga i-rehabilitate ug himuong compartmentalized niches isip tubag sa problema sa pagbaha. Puno na pud kini. Samtang naay mga sayumiduaw sa puntod sa ilahang mga minatay sa manitatay Ereneo. Gihinluan na niya ang puntod sa iyahang namatay nga apo. Mubalik daw siya sa November 1. Kuyog ang pamilya sa pag-obserba sa kalag-kalag. Ano siya ma'am, hinluangan ako ni kinako. Oo, hinluangan ako sa pinturahan. Para hapsa ilang taon ba? Doon na sa mga bata nga mikita na sa mga sayong nagpahinlo sa mga puntod sama sa 11 anyos nga si Junjun. Nagapangandam pud sila sa kalag-kalag kanus dako daw ang ilahang kita. Sa kalabang kalag-kalag kapin 2,500 pesos daw ang iyang kita sulod sa duha ka adlaw. Para asa ang kwarta na mahalin nimo? Ihatag na ako sa kong papa. Pang palit og bugas. Imo ha? Natagaan ko pag may skin ako. Baon nimo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.